atong tanawon ni diyon sa paghimo ni Pablo o disipulo diha sa lugar sa Thessalonica. So, ano Thessalonica? Kapitulo 2. Rampo tama ito na. Amo lang ito na mga buhit sa mga Diyos na nagpuput sa mga kinabuhi. Kung kasaligan ka sa kanang panahon, sabi sa kung saan circumstansya sa mga kinabuhi. Ay mong ipangayo ka na mo pagtuo lamang sa kanina. Pinagi ni Kristo Jesus. Kaya wala may mga bisag-usang dutan ng kalibutanan, hindi mo mabuhat, alam ka naman. Kung kami magkatuo kayo. Mga niining kamuntagon, kagaya ng pagtuo, na ikaw, nagkapangiho ka na mo, o ikaw, andam, sangkap ka na mo, na ikaw, Diyos, nagamhanan ng balaan, magkatiya ka na mo, ang saan pagdi mo, disipulo. Father, glorify let us your people, O God, from any harm, from any danger, bisan ini dugdug, sa ini mga tilag, Ginoo, natampo kami na amo makatunan nga dunagayoy Dios at ibaw sa masuko kung kami magpadayon sa among kasalang ginabuhi. Salamat ni ining panahon o ning ulan ining hatag kanamo kabunawon huli sa tumang kainis sa miaging mga adlaw. Mga Lord, salamat kayo. Ang magbalik kayo mo tanang yung himaya in Jesus' name. Amen. So, last time, nakakaton ta nga naman na maghimo man tag disipulo. Ug unsa man jud na ang paghimo disipulo. Gikan sa Mateo 28, 18 sa 20. Nasara nato na naman maghimo ta kay mando sa Dios. Unya unsa man ang mga mando sa Ginoo, makita nato nga sa diha maghimo tag disipulo, atos lang bautismohan sa ngalan ni Kristo Jesus, sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. O atos lang tuluan sa kanunay sa mga pagsubay o pagsunod sa mga mando sa Diyos. So, in short, maigsuunan, ang mando sa paghimog disipulo ngadto lamang sa mga disipulo na ni Kristo. O ang disipulo ni Kristo Jesus nagasubay sa iyang pamaagi. Kaya dihang nanaguta sa Ginoo, dili naman ikaw ang tagiyas mong kinabuhi. Balik ko na ko. Dili na ka ang tagiyas sa kinabuhi, kundi si Kristo Jesus. Mao na nga, siya nihatag sa iyang kinabuhi. O niyon siya nga, ambi na imong bati nga kinabuhi, kay ako nang ilisan sa kinabuhi sa akong anak. Sa atong pag-exchange ni anak sa atong daan na kinabuhi nga naulipon sa salat, daan na kinabuhi nga nalaw sa kanitnit, daan na kinabuhi nga naulipon sa gahom sa kaaway ng o si Satanas, nga naghatag na to o way ayaw din nga kinabuhi. Kaya naulipon man tag salat, di man yun naninot ang salat, kapoy man yun na ang salat, di man yun mo enjoy forever sa salat. So mao ngayon siya nga, ihatag diri ka nako, kay akong ihatag usab ang kaluwasan nga nasa akong anak. O si Kristo na ang magpuyo diha sa imong bagong kinabuhi nga akong ihatag kanimo o kini imong bati ako na nilabay nito sa pinakalayo kay nga dapit nga sa laom kay dagat ug ayaw na ni kuha pagbalik. So kung mao na ang nahimo ang exchange, ang pag-ilis. So ang disipulo ni Kristo Jesus gigamhan sa balaang espiritu.
O mangutana lagi ko, kinsa ang gamahanan karon, ikaw o ang balang espiritu? Kinsa may gamahanan na karon? Ang balang espiritu nga Dios man sad siya o ikaw ang tao? Ang Dios, ang balang espiritu. So nasayod sa tanga kani nga lawasa ganang pagyapon ni bubuhat og sala. Pero kay nagamahan naman na may gahom sa imong kinabuhi. Sa diyang ganani siya mubuhat og sala, ang ipangita ra gyud sa Ginoo mao nga mo ingon ka, Lord, nanasad ning gana, nanasad ning ganahan na kay kumubuhat ani, nanasad ko mo muhimo ana. Ginoo, sa may mubuhaton, pirmi mao ang pagtugyan sa imong mga makasasala nga timuha. Maura jud na. Pero hindi mo ihatag sa Ginoo para siya ang mayon na, nahugaw, sige ato sa nilagyan. Naiganahan nga musulod, ato ni siradan. So, mauna nga, ang tao nga gigamhan sa balang espiritu, dili din siya magpadayon sa pagpakasala. Mo nang giingon sa 1 Juan, nga ang tao nga na-born sa Espiritu Santo or born of God will not dili na gayon magpadayon o pagpakasala. Sumao ni ang mga tawhan nga tinuray nga disipulo ni Kristo Jesus. So, kumusta man ka? Napabatay mga favorite nga sala din nga atong isigi balik-balikan, atong sige tusik-tusikon. Nya, di ba na siya marag pagkaon, magbalikan nimo kadugayon mahurot, ngita na sad kaglain dili ang sala nga imong gibalik-balik, maoy mo ulipon kanimo, muulipon kanimo, may muangkon kanimo o mahimo kang iyang sulugoon. Dili na the other way around na may kontrol ani kung kung di ko buhat ani, pwede naman hindi na kung buhaton. Dili mo na. So mga nga, tubayon ni Kristo Jesus sa mga disipulo. Paglakaw ka mo, maghimo ka mo mga disipulo alang ka nako. Matuto sa iyang mga nagsunod niya. Mga nga, kini nga atong pagtulunan karon, may presume ko. So murabag bitagaan ta mong benefit of the doubt na kamong tanan nga nadin ni disipulo ni Kristo kay gidawat mo ni Kristo o ngadto ko nga nagsunod mo nagsasubay sa papaagi ni Kristo Jesus. So mo na nga last time ato sang na-learn unsa ang commission. Okay, ang word nga commission. Mo na ang Great Commission. Unsa to ni siya nga pulong atong gidefine na siya last time nga it is a formal written warrant granting the power to perform various acts of duties. Usa formal ni siya nga sulat nga nihatag nimong warranty no usa ni nani warranty akong relo kani akong ipalit na karon nga TV nani warranty. So, pa dunay garantiya nimo nga kung mag-uba na ilisa na. Ang TV nga flat screen, may palit sa abili na guba. O kung ba't sa pakal, duha ka tuig. Dugay jud kay giayo nila pero salamat ni kay bilisan jud nagbago. First time ko pa ito nga bilisan nagbago. Nya bago pa jud nga model, dili ka to para sa among gipalit sa una. So anyway, warranty nga nihatag nimo garantiya sa gahom, no? Power to perform nga mohimo ka o mga laylaing mga buluhaton or mga responsibilidad. In short, ang Biblia nihatag na to garantiya nga ikaw dunay gahom sa pagsanyaw sa pulong sa Dios. Kung ito ka ni Kristo Jesus o kung imo yung tinuray nga gitugyan ang imong kinabuhi nito kaniya. Mo na nga kailangan din sa Biblia dapat makahinumdum ka termi. Mo lagi na i-challenge ta mo maging suunan. Panganak in taon mo sa Ginoo. Dili pwedeng next year ikaw na kung usa na magtotoo. Next year ikaw na kung magtotoo magtotoo. Next year gapon ka nabutag kag G's na po 20 ka tuig ikaw ra gihapon nga magtotoo. Unsa man imong pamilya nga wa man makondenser. Naon sa man imong silingan nga wa man ko
No sa man imong makigalaan o bisag estranghero nga imong nasangiwan kung nagsangyaw mga itangan wa ko sila madala. Pagisunan mo sigot kag sa dili ang usa ka tawo nga manak gayud ug lain nga magtotoo nagpakita gyud nga tinuray ka na sa Dios. Ubi maliwat nimo kung sa man na imong favorite na sin. Kung dili maliwat jud siya sa Ginoo kay ang imong kinabuhi nga imong gipausab sa Dios mao naman iyang nakit-an nga naa gyud nimo si Kristo Jesus. So mo encourage ko ninyo. Mudasig jud ko kaninyo. Ayaw mo sa pagkontinto nga maglingkod lang ta o magsige lang kag paminaw sa pulong sa Dios ug walay nahitabo sa atong kinabuhi, way kausaban ug labaw sa tanan, walay na konbinser nga sa diyang musulti ka may tungod sa Ginoo, muduo sila sa Ginoo. Kaya ning kalibutan ang mayon na dito, duhara ang nahitabo. Kung tinuray ko nga Christian, duhara ang nahitabo. Ang ako mga silingan muday sa Dios tungod nga makita na akong kausaban or lagot sila nako kay nindot kay ko, dili ko tismusa, etc. o maglagot sila nako. Duhara man gyud maglagot kay masuya nimo. Anong butan ka, anong makabuhat ka sa insakto, anong di ka mamakak, anong di ka makikuin sa mga dautan, etc. Masuya sila or muilas ka sa Ginoo. Kaya kanang tao nga masuya, kadugay na minon man yun nga, ano mag-inana man yun na siya, eh. Ako muhatag ko pagdahil sa atong buhay na Diyos. Kaya naman, ang among mga kasilinganan, mismo ako mga bata, kakita sila nga na sila ay kausaban. O pag ibuhat, suko sila. Ibarog lang ko sa usa ka butang na medyo wasa ganahi. Na mama gina mo barog ka kung say matarong, ikaw medyo may nindautan. Sato. Pero at the same time, mga yun nga, dahil magli sila mamuhatan na, dahil magli sila mutuan na, sa gala nimo, na mamuhat man dyan ang dautan, ang tao na imong ibarugan sa pagtuo, kung say matarong, na mga bisay kung gina sa uban na, uy, at ka na siya, wait niya. So, man magtapok na siya, okay, yung sila sa kanonin mo, masuya na sila mo, pero madugay, madali, sige tanaw mo ba, akong tanaw dyan niya, hawa, hindi siya gibuhat na dautan. Amen? Ito kung sige sila glikli, umay mo pa, ikagin mo, tuwad ka nila, restriction mo dyan, kalikan sa usa tiil, o bakay puto, o bakay, o say, problema mo din na, kaya makakita sila, o ang tao nga gisigig sulsulan, na ganahan sa mutugkan, unsa dyan ka, kinsa ka, kagagayan na naman sa naman sila. Managat na nimo, mas. Layo ng Diyos. Pero ka ng mga paglutos, mula hutay lang ka. Kaya mga pagsuway, mula hutay lang ka. Dili lang ka. Ang dagat, maliligaw yun, mga tusok ka nila. Okay, so, muna ang komisyon na gihatag sa Ginoo mo, formal na gisuwat na garantiya na dagan kagahom sa pagbuhat o mga maayong butang. Kaya mo man gusto sa Ginoo maghimo kag maayong butang, bisan pang uban maghimo og daotang butang bato ka nimo. So, gawas nga gahom ni magol ka kung saan na nimo. Magol ka usahan yung pag-yaw-yaw, usahan yung pagsulti, usahan yung pag-ginaboy, magol ka. Dili ka magol nga naman. Isalit naman ka sa gahong nga natin mo. Correct? Igawas ni Ana, otoridad, ang komisyon, otoridad sa pagbuhat, alang ni ining tawhana. Asa mo na nagbuhatan ni? Isa may pagbuhatan na ni? Isa may nisubo na to? Si Kristo Jesus mismo. Ginoo siya. Amen? So, siya nga, kamoy pagbuhat na na, kaya nagpakita naman ko for 3 years, usaong paghimo galing disipulo. Kaya kamong ako mga disipulo, paghimo na sa mong laing mga disipulo mo na nga, dapat mga nakta, magkagbabayan, magalakinan, mo na mangliliyo. Kasi number 1 na rason, yun natin kaliwat. Okay? Pero ang liwat lang nila, kaya mas liwat kay nila, na mas grabe pa, na makasasala kay nila, dapat liwat sa Ginoo. Yan ang mga anak, yan ang umul, mga bata, na mahimos lang pareha ni Kristo Jesus. Sama ra sa diha sa kaminyoon sa Ginoo. Mga nakita sa Ginoo kay
siya man ang naghatag nato katungod. So, siya sad ang atong girepresentar sa matag wali, sa matag sangyaw, sa matag sulti nato, o sa mga kausaban, sa mga milagro, sa mga nadungog nato sa pulong sa Ginoo. Ay, usa na, ikaw ra. Isang yung sa uban, nindot kayo ron among nadungog. Nindot kayo ang akong nasabtan ron. Nindot kayo ang gitulo sa Ginoo nako. Ibadungan ko sa Ginoo, isangyaw, palihog, isangyaw, isulti, palihog, ayaw lang para sa imuha. Pero muta na kaya ikaw, o niya, kung isang buwan sa una nako, mo ni karon atong tanawon sa Thessalonica 2:1-7. Basaw na to. Kamo mismo mga igsoon na sayod, mawala makawang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga, sa dito pa kami sa Pilipos, ipaantos o ipakaulawan kami. Apan bilasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang may balita, bisan pagdaghang isupak niini. Dili sa iyo pang among giwali, dili usab dautan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong ang bisan kinsa. Nagwali kami kay nang pamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao kundi sa Dios na nagsusi sa atong kasing-kasing. Naibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo ug may gitabot-tabunan nga kahapog ug ang Dios maoy among saksi. Busa, wala kami tuyo nga daygo ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among awtoridad ingon nga mga apostoles ni Kristo, apan ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nang malumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan na nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among huma kaninyo, among liwalik kaninyo ang may balita sa Dios. Yatagan usab namo ang among kaugalingog kinabuhi. Kay kamo minahal man namo pag-ayo. May suon sa ulay duha-duha, hinamduman pa ninyo yun sa namo paghago. Nagtrabaho kami, adlaw o gabi, ang dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa may balita sa Dios. Kamu o ang Dios saksi nga putli, matarong ug dili sa lawayon ang among pakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo ang among pagtagad kaninyo tanan sama sa pagtagad sa usa ka mahal ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, dilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimot sa Dios. Kinsa mo ay nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang giharian o himaya. So ato tagaag summary. Number 1. We go next. Ang summary niini nga si Pablo nibisita sa mga taga Thessalonica. Siya ang ubang mga magtotoo, gilotos ng antos, giinsulto. Okay? Pero bisan pa niini kalisdanan nilang yatubang kay i-opus man jud ka kanang suklan man jud ka sa yawa kung motuman ka sa pamagi sa Dios. Remember this. Do na tay kaaway. Kung atong daog ang atong pinagkakaaway ng mga atong kaugalingon, kana si Satanas gamit na siya ubang mga tao para isud-isuro nimong kinabuhi. Kumusanyaw ka sa mga balita. Okay? Pero ayaw ka sulod na niya. Mao si Pablo, bisan pag-insulto ng lisod sila, misulti gihapon ni dare, man ni dare nga nang sukol gyud siya bisag daghang oposisyon. Ngano mang isukol siya? Number 1. Ang iyang motibo putli. Ikaduha, nasayod siya nga gitugyanan, gitagaan siya ni ining katungod sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa mga katawhan. Ug wala siya nagkinabuhi na aron sa kanang abibahon siya sa mga tao o aron murag nindot siya tanawon sa mga mata sa mga tao kundi nagkinabuhi na siya aron lipayon ang Ginoo. So mao na nga si Pablo sa iyang pagsangyaw sa ebanghelyo, wa siya mangpalapala. Wa siya mga kanang mga sweet talk bitaw kanang mga uy kay Brad, sis, kagwapa jud nimo, oy. Pinindot kasi kung silina. Uy, ayan ka sa imong lipstick. Nya, ana pa, flattery jud ba? Uy, ay, kuan, sir, kuan. Uy, sumanggaw, kita mo kung gwapo naman ka. Hindot jud dahil siya ni mabalik ka, no? Kaya magwapo ta. You know, mga things like that. Importante. Importante nga, ni-express ka, nagsulti ka,
ug unsa ang kinahanglan paminawon sa tao. Among saman ang pulong sa Dios. Amen? So, wa siya flattery. Wa siya magnagmaskara aron tabon-tabunan ang iyang tinuod nga intensyon nga mao nga mangwarta. Mao na kadaghanan gawon mangwarta sa mga ubang mga katawhan. Dios ni ana iyang ingon nga sa diyang diha ninyo, wa biya mi na nga inyong pagkaon. Sa diyang diha ninyo, wa jud mi nagpabugat ninyo. Kaya nga naman, nabaho man sila. Nanghingo man sila upang maagi nga naas lang kagalingon nga ilang makonsumo. Di man sila magpahiwatig nga good morning kaayo mga igsuon ya ani ako karon magasulti dito ninyo anak ko muwali nga happy kami putli sa among kuryente. Yan nagalaon ko nga kamo gipadalinginan unta sa Ginoo ni ani miagi mga adlaw ug unta karon tadugon unta sa Ginoo ang inyong makasing-kasing aron ang akong kuryente dili ko maputlan kay lisod kay pagtuon mo way kuryente uy. Ara sa day mo uy sa kong pastor ko sa day. Ako ang dakuon. Nato kay kuryente pero mamutang og lain ako na ibayad para sa iya. Sige tuduan ang binuang ang mga katawan ko siya ni ana. Ug resulti sad si Pablo nga muraming mga inahan nga nagmatuto gayon alang kaninyo. O amo yung bisangyaw ang ebanghelyo sa kanunay hasta ang amo kinabuhi ang lihatag alang kaninyo. Umauna nga ningon sa siya nga sa among pagsigig wali nakit-an ninyo ang among kinabuhi wa mo ikasaway. Kaya nagpuyo mi, nandunay kahadlok sa Diyos, nagpuyo mi nga balaan, kay tawag man nga balaan, wa mi nagbinuang, wa mi nagtinunto, wa mo na mo binuawa na mo atik-atika mo, wa na mo ka ng, sige ka na, sa sweet talk lagi, ka na pakuwap sa likod, para mo makahatag ka na mo. Kung dili, mga sama sa mga amahan, na tinuuray gayod na nibati sa ilang mga anak, biin, amo yung mong didasig, amo mong gitambagan ug amo mong gilipay sa tanang pamaagi nga kamo unta magpuyo usab og balaan nga kinabuhi. Okay, sumao to ang ipangbuhat ni Pablo. So, karon, usab karon. Kung interesado jud mo saon paghimo disipulo, mauni ang atong makita sa kinabuhi ni Pablo. Number 1, bisita jud ka. Okay? Mo bisita jud ka, mo adto jud ka o usa ka tawo. O kumato ka sa katawo, mato jud ka usa ka lugar. Sa tupa, mugawas ka sa imong comfort zone. Amen? Tuwas kung bandado ka, o like ni Pablo, nga piniriso siya, mingon siya, Lord, di naman ko kalakaw, magsangyaw si mong pulong, pilalay pari Hindi siya kagawas, piniriso man siya, amen? So, ang Ginoo, nagdaog, mga sundalo, yung sangyawan, ay mga bisita niya, niruso nga mga pari, yung sangyawan. Pero di man tabaldado. Kita man sa iton. Nabay sa iton diri? Kaya ambot mo diri? Wala. May baldado na rin atong isakuan bigay nito sa eskina? Wala. So, pag yung sa Ginoo, go, lakaw ka. O una ka mo lakaw, ay patakag lakaw, nga wakas, lakaw ka, hindi ko padungan. Isa galing sa mga manghatag, trucks, ngayon di ko nandal pa, mag-ampugin mo, asa mo manghatag na ini, ha? Trucks. Basa mo sa Biblia din, ha? Open Bible reading. Wa ka nagbasa imura, imong ipaabot sa mga silingan, asa man ka nagkitaan mo. Muampo juga. Kaya ang Ginoo may nakibaw, kinsa ang padunggon sa iyang ulong. Kinsa ang dapat makadawat sa mga basahon nga makahinuktok unta siya ay mao din ni ang akong gikinahanglan ang Ginoo dili sa bisag unsang butani kalibutan. So first step ang paglakaw, pagbisita. Si Pablo mismo nibisita siya sa mga niining lugar nga gitawag og Thessalonica. O sa iyang pag-adto,
Madududay na siya. Yung tirada firme is mga man sinabuga. Ano bang lugar naman ini? Itawag ang ilang meeting place sa mga Hudyo sinabuga o synagogue. Ngadto na siya firme mo sud para maka-share siya sa Ebanghelyo. So, nagampo ko nga we will do the same thing. Di ka mahadlok, di ka mauwaw. Pero, ingon lagi ko, ampo, ampo, ampo. Una ka mubuhat, sugdan mo diha sa Ginoo, sa imong paglakaw, nagsige ka Ginoo, hindi ka humanya na Ginoo. Amen? So in everything, apil ang Ginoo. Ikaduha, ako makita din nga, kung mo day tag-disipulo, hinahanglan day ka, andam nga mo antos, o andam sa tanglutuson, o andam sa ganitang iso, tuhon. Ninunong ko sa unang sa San Juan, niniyagan, na nagsugod na ko o sangyaw nga sa mga dago kay wala ko nagtudo-tudo sa mga bata kay pa may volleyball and Bible man din sa mga bata. Sud na ko sa mga dago. Wala daghan na nga suko. Ibaw mo unsa niya kanang padung sa San Juan sa una. Wasa na siya nang slippery kaayo na ubaw jud ka kana. Ikabot mo nga sa tumoy kasi na tinong mugawa. Okay? Kaya abot na mo nga do, ang nindot kay na may tricycle na do. Una kay ka, wala di Audrey kay sikad na mo pasakay. Kakita na mo nga gapundok kay pila ko padong na kaana din. Bahala na nagbuhay mo sa balag ka kay kontak sa disa pasakay na mo. Hinadto to. Gibaharan ba gyud ni? Balik mo diri, batuon mo na mo. Amo tibaw na no. Amo taganayagan, tibaw na. Isu kay ni balik gapon. Yan man namin nga ko sa mga mukay na ko. Narabay bahad na batuon ta. So, kung ganahan mo nga mamatay ikasud sa niyagan, andam na mo atong langit. Andam ki, andam. Pero isa Diyos sa kadaghanan koy na kung anto, nangawang kan. Isud kay sila pero sa mga problema, ipapili sila. Kung sa ilang mga tinuha nga lawas nun, ipapili sila. So praise God. Mabago naman bago naman sila. Hindi mga nanin, kamuanihan nila. So, mo nang hitabo. So, andam ka. Now, sa may promise sa Ginoo, kung upadayon juga, isang mga bunibahad, mga pagbutos. Mateo 5:11. Halika sa Mateo 5:11. Mateo 5:11 na ginoon. Mulahan kamo kung biay-biayon o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti. Tanawa si promise, maglipay kuno ka kung idebiay ka, kung daog-daog ka, kung ibutang-butangan ka tungod ni Kristo. Maglipay ka pagmaya ka nako kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo asa? Dito sa langit. Gingon usab nila nini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Tunay na kuna nato, so dita mahal buol. Kita mag-on may sunan. So unsay asa kong ganti? Langit. Mega. Ay, ganahan lang ni mga ondinhi. Ganahan lang ni minita mong kinabuhay din. Kuya sa dana, ganti langit. Kung saan kadugay na mamatay, masada. O mga iksunan, asa man ka, ang haruhay din. Iberno ka, o nalisot ka din, pero langit ka. Mo nang usang ino ka nga, binagag imperno mo, good luck. Kay eternity na. Hangtod sa kantura na, imperno ka. So, ang akong kinabuhay din nga mag-isod ko. Kaya baby, ayon ko, daghang mag-ikontra na ko. Nga ko din nga medyo heavy ang akong kasing-kasing. Yan ako yung natukit ng usa ka butang. Then, makita lagi ni mo maisunan na magpagbuhat di ka sa dibuhaton sa Diyos. Pre na itong ibuhat. Saan na itong ibuhat? Then matakotog din yung magwali-wali, maminaw mo, naman tayo padulungan. Sa matong padulungan, alam mo ba itong farm? Itong farm? Scale model? Mawala itong padulungan? Nga,
Sa gani-gani nga lugar, sundan nato dinhi nga doon na tay house of refuge. Then, saan mo ito ba? Yes. House of refuge. Diba na. Okay? Then, farming. Di ang makataon ng magpuyo, mga balay, mga simbahan, balay. Dili kaya na naging pagkasimuon sa Ginoo, pero na di balay, na niya eskwelahan, naon niya nanihin ang hospital. Din ang mga masakiton, dayon. May mga masakiton, nga napuyo din, nara sa tayo mga doktor din na, ilabas sa tanan, check upon ang mga kabataan kung nilagtan mo din sila kaya naman na sila ko pero wak man din kaayo niya kuwangan mo ni so mga iksunan kanalandaan diba mo makaluya kung dako kayo na po ngayon ko di ko matanaw ng mga tawalod di ko matanaw ng ubang kayo suunan na ilang wala ang kabukaton sa atong bibuhaton. Itong tanaw na lagi no? Di man sila naghatag sa gibuhaton ikaw biya. Di lang magkikuha na mo ni ini. Sila ko umugay na mo. Himo lang ka o palit pala ka sa yuta pila ni hektarya, dako na kay na. Himo pa kag mga building, mga eskwela, dako na kay na. Pila na ka milyon ng pesos, dako kay na. Mag-training pa ka, mag-training pa kag mga tao, ng doktor, tiba-istra, kanang mga agriculture ng mga katawhan, o matulog paglaing mga skills, tako kay na. Tako kay na investment. So akong kinabuhi na din ha. Niya di gihatag sa Ginoo nga pagsugod na ko sa Sanoan, iniyagan gihatag dai na ihana na hay o balik kay yuta. Wa tibaw lang ko nga kailangan og simbahan, kailangan lugar ng pagana sa Ginoo. Kaya ipahimutan ka sa Ginoo na pa jud koy mas dako nga panan-awon nga inyong buhaton mao ni siya. So mga tao na naglaom ka nga mutabang labi na kung sila punuhay nagatudlo sa pulong sa Dios naantas kay mga pagbati sa mga katawhan na nag-antros na naapag din sa sulod sa simbahan. Naantas kay pagbati sa mga kabataan na walay padulungan. Naantas kay pagbati sa mga tao o mga kabataan nga giamong-amungan. Hello! Ano lang ang attitude? Ikaw mismo, kumpanya ka niya anak, sakit. Pero manang inong ko, di ko mo tanaw, Ginoo, kay bisan inong ganigang Ginoo nga, kung di mo musimbang mo doon ako, bilang ako dyan ang Diyos, nga si Jesus nga, kining mga bato, mao'y muday, o musimbang na ako. Ang mga bato. So, pwede Diyos sa tanang pamaagi nga Ginoo maghimo og tabang ug kamo mismo makakita niya ana sa mabot ng panahon. Tumala sa gilina. Mitras nagpaabot pa talaga sana siya maabot o natibaw na maabot, sana siya makomplete. Kita magmadasigon ka nga magpagamit sa Ginoo labi na sa area sa pag-umol og mga kinabuhi. Disciple making. Maningon na mangumpan niya ka, ay pag una kung ano sa ang eleksyon niya, una pa ka mangumpan niya sa imong iboto nga mayor o kapitan o kung sa ba na siya nga. Kaani ang pinakanindot na mangumpan niya, kang ano man, mangumpan niya ta, kay wala man siya off-season, ang pagpangumpan niya para sa Diyos. Unang umpan niya ta para sa ilang kaluwasan, aron sila moadto sa langit ug dili sa impierno. Dili nila mahimong kaaway ang Dios kung dili mahimo nila amigo ang Ginoo. So sana sa mga butang maigsunan. Mo na nga magbibay ka kung lutuson ka. So mo nang gihitabo. Bisita ta, expect ta lutuson ka. May mahitabo ng mga bati nato. Pero mao ni. Mo ni ato mga kinaiya. Ang atong kinaiya should be dare to tell the gospel bisan sa posisyon. Sige na dito ka, manayon nga, bisulti ko anin niya, di siya modawat, kung makaway ko siya, o naman palikon, yan ako siya.
Ato na sa kusulain, dadagdahan pa kayo magkatauhan na kinahanglan makadungog sa ibang hilyo. Makatungog sa pinakamaayong balita. Ang maayong balita kinahanglan isanyo. So, sa unsa kang pamaagi ka, ani siya. Honest di ka mo sulti. Kaya kadaghanan yan, di nga na, reliyon kailan mo na magtaro mo. Anak nila, na, di ba? Kung mo bidinhi para mangorta. Buwan ang bidinhi, kaya doon namin mga law kayo ng mga motibo. Namin dinhi para sa imong kaluwasan, dili akong kaluwasan. Imong kaayuhan, dili akong kaayuhan. Imong ganti, dili akong ganti. Tagay na kong panahon na musulti ninyo sa may balita. Ano ra? Ya, basang Biblia, kung pa nakabasang, tuki Like, gapon, natin namin sa katong salgini ka ng anger, bitaw, sa ano mo pag kibaw nga, ano day ka, sa mga signs ni Ana, tutluan sa taong sa ano mo nga, kanang imong kasuko, ma-out. So, kanin si Tina Carnes, fan siya ka ng baptist sila o background. So, mga sayag, sabi ba? Speak mo ko. Pero, next siya ang baptist, kaya wak siya mga nani. Nagkanang po siya, nasiglis siya, pero dili, kuha siglis ng paghalhag. So, anyway, may testimony siya sa iyang kinabuhi. Na siya na kailangan lalaki na Christian, na nagkaistoryahan na siya, na siya dili siya insultador, natisgot ni sa mga pagtuo, ngayon siya, ito ang dahil kang dunay purgatorio. Sige, tanawa ko niya sa Biblia, balik na ta. Istorya. Tuod man, ato sa siyang mama, kaya kasuliko man kay sila. Nagkanan niya. So, kay siya. Kay niya, amot siya sa Biblia, na nagsulti na Matthew 25 kung sa'yo, ngayon si Kristo, ang mga karnero sa akong tuo. Ang mga dikit karnero, matandi ko ba sila nasiswala. Kung ang tuo, na mga karnero na kung bato sa akong ginarian, kani sila isuko sa pero. So, kung man bibutang ako, na ang asa pa doon ang tao ba? Bibutang nila yung purgatorio. So, mauna to ang nakatuyok sa iyang hunahuna. Diin, nangita siya ang Bible study pag-college niya. Sumana to ang iyang sugod sa iyang paglakaw diha ni Kristo Jesus. Kung ngayon mo siya asawa sa usa ka pastor. Now, wa sa magdahog na silang pamilya, ngayon siya pastor. Silang pamilya, ngayon mo siyang pastor. So anyway, gamit siya sa Ginoo sa pag-dasig o mga daghang mga katawhan o kababayan. So, mga butang ang magsunan nga, musulti jud ka sa imong tinuray intensyon ni kaduha. Musulti ka nga nasayod ka, kinsay nagpadala nimo? Dili ako nagpadala nimo kung saan niya ako nagto. Dili ang Living Word ng Church na nagpadala nimo. Nagdala ka sa ngalan ni Kristo Jesus, kay ni-representar ka ni Kristo Jesus. Nagsangyaw ka sa mensahe ni Kristo Jesus. Imo siyang gida para ni Kristo Jesus. Watay lambot. Yang kamayaan, ugdungog ka Kristo Jesus. Tuwing ka nga, minsahiro ra ko. Mga tarapos mensahe do ato nimo di ana ra kay minsahiro man ni pero masuko man jud na, di ba? Naman do mga ganahan nga mo lash out lang jud nimo. So at the same time, nagbuha ka ni ini tungod kay mo pahalipay ka o palipay ka sa Ginoo sa tanang panahon o dili sa bisang kinsa nga tao o sa atong kaugalingon. Ang Ginoo gyud ang atong yun, isa pang lipayon? Ang Ginoo. Kaya ano sa malipay ang Ginoo? Kumusupak ka o musunod? O yung sunod na mo ron. Okay, paglako na mo. Okay. Sige, so si Pablo, naghimo sa niini na iyan yung lipayon ang Ginoo. Kaya nga naman, nakita niya ang buhi ng paglaom. Diyan ni Kristo. Pagkaling ng Biblia, dili ka mulaon sa kabutang na imo na nakita. Mulaon ka sa wala pa nimo na kita. So mulaon ka sa ninot nga kinabuhi kadto sa langit. Kasi nakakita ng langit. Wala. Pero gisulti ba sa Biblia? Oh yes.
Isa-isa unsay may tabo sa langit. Oh yes, maghagog gyapon ta ngadto. Magluto gyapon ta, maglabat pa ngadto. Wala na usa naman. Lulon kalipay ang naa sa langit. So mao ni ato makit-an nga si Pablo ba nagpailaw din siya sa lordship, yung lordship sa pagka-Diyos, sa pagkakamahanan, sa pagka... Yan yung giamo in siya. Lordship yan guys, imong giamo ang Ginoo. Now, daghang mga tao nga may kay sila sa ilang amo. Yung tao mo na, mupalpak, musayop, mamatay. Yung mga amo, bitang maya ng tawhana, kaya nga naman, para na ito, atong ginabuhi na din ha. May kamatay nila, saan naman ka? Mamita na sa kaglayang amo. Yung kanina imong amuhon, tag-iya sa kalibutan, tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa dangbutan ng kalibutan na makahatag siya sa imong pangkinahanglan anytime, kay siya man Diyos. Amen? So, nga ang Lordship, ang atong mangamo ta ni Kristo Jesus. Yung mga sanin, importante kaayo nga doon na diyong kausaban sa atong mga bakbak. Example lang. Isangyaw ka nga ito. Kunyaw, atong kinabuhi, ba yun na usab, na kusog kita mga mamalikas. Okay, musulti pa rin. Stay mo niyo. Uuban pa din nga mga sulti nga mga gawas. Ano sa po siya? Ay, kuhaan ka na. Hindi ako ba? Pest. Pest ka na kuhaan. Kung gawas pa, labi na kung musulti o sila dili maayo o ang ilang response dahil mo di maayo, maglapit dahil ka, yan, mamalikas dahil ka, o manungo ka, mat-type din siya. Kuya din niya. Makakita siya sa atong mga silutihan, sa atong aksyon, ang atong isang yawan, why pus? Why pus atong pagsangyaw? Yung may konsad ka nga, nagtagin sa kumasangyaw kay upang kay ko nausap. Kung tanaw, kay tanausap. Kaya di taandang magpa-usap. Di taandang usbon sa Ginoo. So, ato pirmi na pangayo sa Ginoo, usba ko Lord, o gamit ko sa Espiritu Santo, labi na sa akong pagpanglakaw, makit-an ikaw, dili ako. Di yun unta ko makasulti, Lord, o mga bati, o di yun unta ko makahimong mga aksyon na mura magayon sila, lain mo na siya, eh. Lain mo siya tuyo. Kailan na mo share kang tao nga sa kailan mo? Amen? Kato ba? Pero ano ito pa mga sa strangers na naman kadagang kaila? Kaya mga kailan ni mo manag-inig ko ni mo, kailan ni mo kaya na mo palit o bugas, kailan ni mo kaya na mo palit o isda, kailan ni mo kaya mo imo siya paborito mapalitan o mato siya suka. Kailan na nga ka nagpaayo, nga ka mo palit, nga ka nag nakakay mga suki ang ibuha na sila. Suryahin sila sa kinabuhi ng ibag-o diha sa Ginoo sa imong kinabuhi. Aron sila makakita nga ay naaduday kay Ginoo. Sumo na nga ang atong tinuod nga kahibalo sa Dios kinahanglan ma-translate kinahanglan ba di ra kutob ang kahibalo dinhi kundi makita sa atong kasing-kasing din mo gawas sa atong kinabuhi kay ang sa atong isulti o atong buhaton nagagikana sa kasing-kasing. Wala ka nagapamuhat ni ana tungod kay nag-fake ka, kaya sa unsa ka ka-fake, yun ang hindi ko na magsunan. Ang fake, madugay, madali, may bawaan ka na fake ka, hindi ka. Okay? So, nga, ang Ginoo yun, hindi mo tugot na na. Mana kung hindi mo tagpagbarog, aron malipay ang Ginoo, dili ang tao, mana nga, musulti ka, dili tungod kay mapalapalan ta, tungod kay doon natin like intention, kundi bubuhat yun sa katarong sa mga dita magpabuhat nila na yun kay mga kaisunan dito sa unang ako yung ibadlo dahil lain dito dito kaya dito na ginimong bayabas kaya maayo kaya ko na ginimong imong buwan kundi sa pag mga tanong nila yan naglagan din ha or kanang isa yan kanang mga tanong din ha ayaw pa nga ko free
Sabi na ko, klaro kayo, nga kanang ilang ipatubo, dahil na lang baligya. Para na aslay konsumo. Ang sitag kaon bayabas, sitag kaon sa ng mangga, okay? O mamukit rin sa ginawanan, o ako, pero kabuan, puro mangga kong gikaon, kung kibawanan mo. Dapat tarong kibawanan mo. Asas chinchin na na. Okay? Pamawa na to, Chen, kat-kat, chinchin sa kanyang ganda, chinchin niya. Gaang to chinchin, so kayo kat-kat. Chen, may pagkito kong bunga sa ko, namatay na dahil ako, magkano namatay. Chen, kat-kat na to, Chen, para pamahaw, paniod ko, panihapon, pamahaw, paniod ko, panihapon. Yan, next time kayo, maligya kami, tumata mo. Pagkaon na din. Nawadi ka reklamo nga naman, miyan ko sa kumangga. Namig man siya nga klase sa mangga, gana yun, gana hindi mango. Di ba, makasama ko piyan, hindi ko mag-allergy, kaya natural man siya. So, dili ka magpahipi, di ka magsulti nga, ano niya, in short, muadto ka dito nga, dili ka magpabukat, dili ka mag-work ito, magitagaan sa, bis ikaw akong ministro nga ito nga, kibaw ka, kanang, kasi ni, mo na yung sa Ginoo na ko, yung tanan akong problema, kitang sa Ginoo, ano ba ito ka dito ka nga, kibaw ka rin, pinilid ka yung Ginoo na yung pagkatadaw, yung ka nga, kagan naman, oo, di pa kanaya, nalikuan ni, naliman niya akong problema, niya akong bana, akong sawa, sa mga mga nga, pero sa kay tanawin lang, wala siya may balita, yan siya mismo ang may balita, wala ito sa iya. So, problema dahil pa siya. Ayaw, ikaw ang may sumpo yung problema sa langit. Ayaw, usulti din, ayaw, usulti sa mga katauhan. Kapag ka usulti ko yung banda mo na, nugay mo na. Okay? So, mga butal na may sunan na tinahanglan, di ka magpabukat. Kung labaw sa tanan, bubati ka. Tanan yung isun. Mubati ka sama sa inahan o mubati ka sama sa amahan. Amen? So, ang mga inahan biya, usually maudyo na ang mabilin sa balay o maudyo na yung matuto sa ilang mga anak. Ito ba? So, kung imo siyang gida sa Ginoo, makirelasyon sa ganang pamanoy. So, naka-relasyon na niya, imo siyang himuong importante pa kaysa imong kinabuhi. Pagkani ni Kristo Jesus, siya ba importante? Dili. Iya gani dihatag yung kinabuhi para mabuhi ka. Yang kung yan yung kinabuhi, sa mga katawang makasasala, nagpatay siya, aron kita mapasayo sa mga sala. Mo sa kita, andang tamu anto sa atong disciple. Andang pa. So, akong daghang mga experience din nga madyo sa San Juan. Daghan kayo mga katawhan mo, as nakibaw. Ang murag minut kay kung kita lang, kaya kung sa taklas, magkakabot na po. Pero may nanay mahatag, masina, ano sa i-dispose, masina, magkuha na lang, magtapok sa ganito, ano sa may, bulan, magtapok sila ganito. Yan, magtanaw pa dito sa mga bata nga. Iyo, di ka, ulo. Di sa pagpalikupan. Daka, or ikabadali mo yan. Di ba kung gusto mong daw nga naman? Hindi ako sa kanan. Sa kibaw, libre ko tanan. Pero akong tiyan mo isuod. Pero akong dihatag. Kasi kaya na anak ko din, ihatag. Okay ba ang mga katawan niya na? I'm telling you this because mauna ang atong paglakaw sa Ginoo. Andam ka nga ikaw mag-isod para sila. Makatagam kami kayo kita sa mga bata. Ay, sa iyong mama, lakaw. Niya, gusto man mo na maha mo, wala pa. Sabi niya yung gikaon, ha? Niya, asa ba ito lakaw yung mama? Gapon pa. Asa na yung papa? Wala ka dahil. Asa ba din papa? Lakaw. Ano, yung inom, ano ba? Yung mama, gitar po kayo. Mama, wag uli, doon ang adlaw. So, kita pa ka. Oh? So, may iba. Yung kasing-kasing. Bumuko, rumayo nga. Mangita ka pa maaging na. Sige, ta, palit. Panta, palita, So, nakakagagag din kasing-kasing mo. Mo na naa ka sa Ginoo. Maghilak ka sa Ginoo. Kalod panalangin ko. Para mo panalangin ko sa uban. Lord, ba ganin mong gusto? Nakatara ko yung pan.
Kaya bibigyan na siya, mama mo na ang atong damgo, mauna ang atong damgo. Nga katong ganahan jud og Ginoo. Katong mga kabataan o mga pamilyang ganahan og Ginoo, mao ni sila ang akong gihandom ug akong mga sa Ginoo. Magpagamit sila sa Ginoo pag-umo sa laing mga kinabuhi. Mana ka ng mga tao, buyo, gitrain na mo na. Nagkuha sa kong panahon, gitrain na mo na. Ano mabibuyo ng talinhaya, manawat ang mga ilo niya, magkuha na ta sa itong gusto din niya. Okay, lakaw ka nila, nagigwapo ka kutsi, sige lang tawag out of town, sige lang tagakuan, etc. Ana-ana, niya ubang magkatawhan, di panalinan ko para sa akong kaguling mo. Para sa mga anak na kung analiha karon akong panganak ng mga kabataan. Hindi. No. Para sa kayayaan sa Diyos kung asa niya ipagamit ang mga panalangin. Dili ako ang gihatag niya, ako ang end sa panalangin. No? Pamaagi lang ni nga gihatag sa Diyos para mas daghang mabulahan. So nagmatag-anhin ni nga dili una-unaan ni kani mismo nga lugar milagro. Milagro. Nabay man din ang teriyan ni nga na inyong mga bunga din na, o mamamiyati ka, o mamitagin ninyo. Saan mo din na ang kuhan? So, anak ba sila yung tagin? Sa makita ng church. So, magigsuunan, these are things that we need to understand. Mao na nga, i-share ni mo ang imong kinabuhi, dili lang ang Ebanghelyo. On the way here, ako mga pagtawag ang mga atensyon sa ako mga kaanakan kay ang ubang mga kabataan, wak kibaw nga sabi, mati ba mi, dili ba? O doon na yung mga daring kayo, gatos balay, plus pain. O, sila nagbuwag ng ato kita sa skina, kaya masaka mong ko niya. Katulad ako sa pick-up po, naubos sila si Joey. Pero kadaghan na, mga kahit na wak at nga rin, kaya pag sa bado, wak man sa. Kung ma-inform yun ka, hindi lang sila ang ma-inform na to. Matuto ka nila kung saan accountability. Kaya para mo paging dinikanan mo. Kung wala ka mo, minangin sa inyong anak, hindi man maglagot mo nga di mo sila manangin ninyo. Hindi mo ka mag-practice may mga anak, mga anak skagar. Okay? Wala ka sa kuha. Hindi ba pinagsunod si Mana na kumuli. Kung wala ka sa ko, kaya mapalit ko, maoni, maona, mabalik na ko. So, imong gitudluan ang mga kabataan na manangkid juday, kasi sa family, kanang mga relasyon. Dili kayo families more to 45, families more to 45. So, ang mga kabataan, napos mo ako may kibaw, sa kato siya mabalik o kibaw, gutom na kayo may kibaw. Ito gani mo nga, naayong pagkaonin ha, naikuanin ha niya. Parang gutom kayo kung basi malapas sa alas 12 basta huwag lang dyan mo. Ay mo panglakaw. Ay mo pasag-asa nga balay, mo sa ana, ay mo pangutang, ay mo sa inyong mga igagaw, sa mga iyaan, sa mga higigo. So imo silang i-practice na mananghid o imo i-practice ang sa kanyang relasyon na musalig dyan mo. Kaya ako wala ko, kaya mangita ko kung sa atong sa panibaan. Ano masukuta nga atong mga anak di mananghid. Kaya kita mismo, di ko manghid. Gananta atong mga anak honest, kita mismo, di kita honest. Gananta atong mga anak iyon, ani, kruwa mo sa nato dibuhat, wa ka na himong example. Murabag, kumutunga kung maayong mga anak, kung di kumutunga, ay nandiyo ko kunanaan niya, kamo na ibalas yung ginabuhay, okay? Okay? Ginan mo, anak? Dili. Pero dekhan ka sa itong pamilya yung anak, di ba? Murag, sa mga yun, sa pamilya, may bahay sa may klaro. O siya klaro mama, may klarong papa. Sa mga istoryahan, ikaw sa mismo sa kay klaro. Klaro na to, kay na Ginoo. May pagkatawa mo ba? Nay, Ginoo mo lang na sa Ginoo. Usbon, dahil sa Ginoo, usbon yun niya ang atong pamaagi sa atong pamunahuna. Ang atong panglantaw sa kinabuhi, usbon yun niya. Mao na nga, ingon ko, una ka mohimog disipulo, please listen. Una ka mohimog disipulo, ikaw mismo magpa-disipulo ni Kristo Jesus. Kumingan ko ninyo, gagawin July tingali, magsugod ko ang discipleship din. So,
After ani mo tanan ko ninyo nya. Unsa kay possible nga oras labi na kamong din sa kalangan. Kaya ka naman nga pamilya ko ba na naman discipleship ana. Kamo din sa nagawala. May mo pa na nga nasa another task na sa ako nga tubaw ako lawas di ba kung i-push na kong balikan. So mo nasigo pa ngayon sa Ginoo. Sugo ka ani Lord, taga-ipos ko siya. Piling jud ka. Amen. Kamo na nga budasig mi. Mutudlo mi. Mubadlong mi. Kinami pagbati. Ang inyong kaayuhan, ang among bilantaw, dili amo. Ang among gitudlo, kami ang namumunan, kamo ang naginan siya. Amen? So muna nga, lain maning business sa Ginoo. Mamuhunan ka sa inyong kusog, tanan nga naa kami mo para ng tawhana, para maligton siya, para ni Kristo Jesus, dili para nako, dili para sa simbahan, dili whatever, kundi nagtapok lang ta, kay hiusa ang atong kasing-kasing mo na nagpagbati, o bumani na ang Kristo Jesus. So, si Pablo, nagpuyo din sila, straight arrow kasi sila kinamuhi nga, mahimuway makitaan na sa'yo. Kung mahimo. Muna magay sa'yo, pino ugod may kaayo nga sa'yo. Pwede rin mo nga, istorya mo na yung kalimot sa'yo eh. Usan na sa akong fault. May istorya mo tati, ani, ha? May istorya ka na. Kasi kung istorya, ani. Okay ba? Okay, sinalpa yun siya na. Ikaw bitay na ingon di nga, bili na pulungan ang guwali na. Kaya ko nga, sa may taas na magaling kuan. Kaaga nang diabetes kilid. So, ikaw bitay ingon di nga, dili para ilaan sa init. Ang mangigo na sa gawas, dili es na init. Ako dahil ko naman, okay. So, gudamot ko, ha? Palimot na ito. Ako ng witness, pero sala na siya na witness. Sala ba yun na? Sala dili. Mapandol juga. Dos, may ingon ko nga, uy, makonsultin mo nito. Parang usag ka, mamakak-maka. Ako mahimunin mo sa'yo. Hayo yung tita. Pastor, ko. Ako mahimunin mo yan. Wala. Abuse na po na. Ang abuse na po niya na. Kana, sala na. Yan siya. Kani siya, masulti ka. Sinuwatay din mo. Kalimut. Ito pa yung sadaan. Lisod sana. Amen? Na may ilanang tao, di ba? So, ikaw, ibaw ang kalintanon. Ako, ibaw ang kalintanon. Kami na ako. Ami, ana, ko. Ate, may ana de kong desisyon. Kasi na ako desisyon ako. Nasave de ko ito na desisyon na ani de itong mga ito. Tumangkod ko na sa iyo po. So, mo na ang pamaagi na maglakaw dito sa katarong. Kaya maula gini ko, ang imong kinabuhi, dili katarong, dili siya mausab ang uban, dili sila makonvincer. Ulabot ka na. Ang imong kinabuhi, gusto sa pagkinabuhi, Christian ba na? Huko sa pangabrad. Huwag Christian. Yan ang Christian. Mga faith na sila. Mga mini. Pagets mo? Yeah, my prayer is that, Lord, mas mula kung di, tarong ko sa Ginoo, mas wa pagidutay mahimo, kumayo, way makita na sayop sa inyong kinabuhi. Aron ang ubang magkatawhan magkaingon sila. Nay Diyos, yan ang usap sa ilang kinabuhi. Nas na Diyos na ilang salitan. So, mga isuunan mo, Samaritan, Luta. Ayan, nalilikuan. Diba? Wana-wana. In summary, ang pag-umol o paghimo o laing tinunaan ni Kristo Jesus, maunga mo, bisita dyan ka, willing ka mo suffer para ni Kristo Jesus, isog ka nga musangyaw sa Ebanghelyo, bisag dunay mga oposisyon, bisag dunay mga pagsupak, pinaginiling pinaiyaha. Musulti ka sa Ginoo. Apil ka, musulti ka, makonsulti nimo, dili ni bakak, dili ni tumutungo. Okay? Tinuod ni kay akong motibo insakto. Gisaligan ko sa Ginoo ni ini kay nakaila ko niya ako kinabuhi mao ni mauna. Manang ako sa isaling ako sa isulti ninyo. Wa ko nagpalipay og tao kundi ang akong milipay ang Ginoo kay Ginoo na. Ano mo? Ang pastor no? Ano ba sa may mas pastor nimo? Uli ka mo sagyaw. Ano naman? Kaya kadaghanan diyon sa sila. Naghimo sila na nakig hindi ka na masuko ang pastor o whatever. Amen? So doon na ba'y pagtuis, doon na ba'y pagpupot silang kinabuhi. Nga, dili ka mamaka.
Dili ta maghipokrito, dili ta magpabug-at nila, mubati kita sama sa inahan, mubati kita sa sama-samahan, magpadayon kita samyo sa pulong sa Dios, labaw sa tanan, magpuyo ta sa kinabuhi gayon nga bag-o diha ni Kristo Jesus. I hope nakakita mo nga mauna ang atong pagabuhaton kung maghimo ta og mga sumusunod ni Kristo Jesus. Unya, naglaong sad ko na dili lang kutob dinhi ang atong ipaminaw kundi ato din siya buhaton. Manang question ko nimo. Naguma ba jud ka sa tinuod sa Ginoo? Naguma ba jud ka sa Ginoo? Katimo ko na huna, kasing-kasing kusog o kalag. Kung imong gilugma ang Ginoo, paghimo disipulo, make a disciple. Doon na ba dyan kay kaluoy sa mga kalag na matanaw ka kalag, ano nila luloy maadto sa impyerno? Ano masugatan mo sa kagawas mo din eh? Ano mga habal-habal, ano masugatan mo din ha? Matanaw ba kanila nga laot? Mga prospect ni nga ako masyaran sa Ebanghelyo niya, nibati ba kanila matanaw ka nga, Lord, wala sa kailang ba ninyo? Mga kauban mo, sa opisina man, sa eskwelahan man, matanaw ba mo niya, mga kabataan? Kamo nga nagtrabaho, kung tanaw ba mo sa inyong mga classmate na mag-uulot mo o sa inyong mga kaubanan sa opisina o kauban sa trabaho na magtanaw ka nga mag-uul nga sila mo itong impyerno nga ikaw kibaw ka ito kang langit. Yung wa kay buhaton. Yung mura lang kag tapos sa trabahoan, ang mura ragwa. Ato kung eskwelahan, ang mura ragwa. Di ka maghuna-huna, matani imong giatubang atos lang impyerno. Kaya man sa imong masugat nga makatawhan sa usa ka adlaw lang, kailan na usa na? Kaila sa Ginoo. Kada kami isang faith. Mga Christian, sa ganyan akong nasa, yung mga Christian nation, kung ano yung kailang Kristo Jesus. Kung ano yung nagpailaw sa kahong o sa pagka-Diyos ni Kristo Jesus. So, una atay kabugaton sa makatawhan na kadung sa impyerno, then, anong sangyaw ka? O, gawas mo sa inyo yun siya tapos ba sa gulod? Gamihin ko sa Espiritu Santo para klaro ang akong pagsangyaw sa inyong pulong. Ending ko sa isulisulti ni Pastor Edmond Chana. Nagpamigsin na nato 2 weeks ago, no? About his identity yan. Kuhan siya ka na, na-inspired ko sa iyang pagtudlo. Ningon siya din, pag-asama sa English. Disciple making is about a certain kind of a person, radically committed to a certain kind of purpose, who through a certain kind of process reproduces a certain kind of product. Bisayo na to. Ang paghimo disipulo may tungod sa usa ka pinasahi nga klase sa tao. Kunya sa ning radically o ba Bisaya? Radically ka na murag kanang todo ka bang ang iyang pagtugian sa iyang kaugalingon, ang iyang pagtugian sa iyang kaugalingon, nahisupak sa iyang kumod o sa unsay pirmi buhaton sa mga katawhan. Kaya nga naman, ni-commit man din siya sa iyang pagkakristuhanon, iproseso siya sa Ginoo sa pinasahi na pamaagi, sa pinasahi na katuyuan, nga pinaagi sa pinakasahi na proseso, nahimo siya usa ka tawo nga nagnganak o ni-produce og lain nga Kristohanon. Gitawag yan ni product o usa ka Kristohanon. So, inot ni one of these days, kaya man siyang muragian yung explain pag maayo kanyang mga butanga, magtuon ta ni ini kung may ampo ko may sunan na na-inspired in that time. Na again, nata sa first quarter, no? Padung nata sa second quarter, kay April naman ta, padung na kita May. May na kita, no? February, March, April, May. Nata sa ikalimang mga buwan, ito na lang kabuwan, lain na sa mga tubig. Munta na ko ninyo. Ano sa inyong dibati pa sa inyong pamilya? Nagampo pa kasi hindi pa na nila. Nga wala pa sa sila itong mga pamilya, wala pa kaya sa Diyos. Magawas nga,
Kung nakasay, nakibaw di kag asa sila pa doon. Maguol ka eh. Di ba? Pero kung na naguol ka, nakibaw ka, mamatay na siya. Kaya masakiton. Kung kanis na masakiton lang ka lang. So kinahanglan ka mo ampo o manigamot nga ang atong kinabuhi mahimong kapanag-inan. Example, may mong inspiration na pagbilang nga moduol sila sa Diyos. Paglabaw sa tanan, pitakong atong bakba. Sa tanan oportunidad, musangyaw kita sa pulong sa Diyos. Mo lagi na sa atong panimalay. Kaya kung musangyaw ka sa pulong sa Diyos, nadyo na yung mga suko mo. So kibaw ka, di pa na siya ready. Ay lang sa nagdasdasin. Naman din sa atong family, o sa atong mga close, o sa atong mga relatives, na mas anda maminaw, kinsa man ni. Pangayo sila mo. So, David sila. Mainahan, maamahan, magsuon, maako, mapagumangko, nag-agaw. So, David sila. Ayaw mo sige o maminaw sa pulong sa Diyos. Nga kamo nagpasiguro, ako ray maluwas? Hoy, ito palabot na. Sige, di ko kisi-kisis ginawa na. Since sa first day nga nakila ko sa ginawa, Lord, di ko palabot, ako ray maluwas. Luwasan sa dakong mamila. Lord, sa kantod ka ron. Naamay ko, Lord, luwasa kay na ako yung mga, praise God. Amoy ko, wow, gana. Ako isuon, manghod na ko. Nagusod sa ako kamanghod, ako magbuwang. Ya, ikang anak, na kay tulo, ya, kung isa pa lang ko pamabuwang, sila lang sa pamabuwang, amuran, huwag mo pang sinino, ay, nag-backslide mo sila. Sakit. Sakit. Ano, nagtalikod sila, nakadilaw sila, nagkabangod sila. Nagkakitaas na mismo sa panalangin, sinino sa kausaman sa kong ginabuhin, ano, nagtalikod sila. So, ang bisa pinero nito, wag sa kung mahugos sila, wag sa kung sigat ang korte nila, kung sa kung natang korte nila, hindi ko para sa unang kadato, bigay naman ko. So, karon, katano, sige nung sa sakto-sakto lang yan. So, nang dagang ko kwarta, negosyo, balibol pa ko, ilado pa kayo ito, dagang ginuhire na ko. Magkain ko, mga yung bias, kumahir mo na ko. So, mga gisunan, di ka makuntinto nga kita raama. Naya eh. Kaya ako mismo pa ko naluwas. Mananhuat ay pinog. Naluwas na mo. Hindi medyo bilawan sa Kristo sa inyo. Pinuray? Wala pa sa mga. Nagdawag sa Kristo Jesus. Pinuray. Kaya kung di niya ito tinuod pagdawat sa Kristo Jesus, dili may kabo ang tinuod na kausaban. Mura lang tag na usab. Pero nagpahiti pa ang kahugaw, kaulam, tanang sala sa atong wilang na siya ang hiyon o kalunan. Sa atong kinabuhi. Let's just bow down our heads, Father. Amo ipanayo Ginoo. Hindi mo yung susihin ng kasing-kasing. Kung pinuray ba yung minaanin mo? O kung pinuray ba yung naamong di pangayo, diha kanin mo, na mausab kami. Ginoo. Pakitaan sa imong pagkabuutan, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkanindot ng Diyos. Aron sa matag buntag, sa matag adlaw, ikaw bilang taamong tinunghaon sa kanunay. Labaw ka sa bahandi ng kalibutan. Amahan, pakita ako sa sakripisyo sa mga anak ng Jesus. Maunta kami andam sa dinyo sakripisyo. Alam kanimo, inaagi sa uban, aron makakita sila. Tinuray ang among pagbatik ng kanila. Ginoo, naghangyo ako, kung kinsa pa man ang wala pag tinuray ng muhatag silang kinabuhi. Ginoo, ayaw ikaw ng tuguti na magpadayon sila nga maglakaw na walay tinuod na relasyon kanina. O katong tinuray nga nihatag na yun silang kinabuhi, ginoo nag-ampo usab ako, nga imo silang gamiton, tagai sila o kadasig, kalipay, sa pagsangyaw, sa pagsulsi,
Bisan sa kaning mga butang nga ilang makatunan sa matag Domingo, o prayer meeting ba, Bible study ba, o Ginoo sa ilang pagbasa sa ilang pulong. Nga Lord, magawas yun, magawas sa ilang kinabuhi. We pray and we ask you, O God. For Lord, you alone can really make us go to where you want us to go. You alone can make us reproduce of a certain kind ka ikaw ang Diyos na gamanan sa Panginoon. Nagampo ako, masasunod tuig, Ginoo, doon na untay mga pipila din nga mga anak, ay makadali sila, makadala sila, o makatawhan, balik kanimo. Dili tungod kay sila may manulti, dili tungod kay sila may mamakba, kundi gamahan mo sila sa Espiritu Santo, bigyan mo sila, imos kang gitagaan, kinabuhi, nga bag-o, nga Lord, makit-an sa uban, na sila mismo makasalig na dunay di Diyos kay bag-o mo na Diyos. Father, please, O God, help us to live for you and for you alone in this life and the life to come, O Ginoo. Kaya ang kanang kalugan kamiyaan, imuman. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's sing our communion song.